Maayong adlaw mga bata, ako di ay si Teacher Lovely. Kahibaluman kita nga adunay krisis nga atong giatubang karon. Bisan pa ni ana, maghatag gihapon ni og kaalam gikan sa eskwelahan dinha sa inyong balay. Mao kini ang gitawag nga KLEP o Kindergarten Learning Experiences Packet. Tana, ubani ko aron kita makakat-on. Maayong buntag. Pagmatani mo ganina, unsa ang imo nga gibuhat? Istoryahe ko kung unsa man ang imo nga gibati sa imo nga pagmata ug samtang gihimo nimo ang imo nga mga buluhaton. Magsugod na ta? Unsa man ang imo nga gibati sa imong pagmata? Unsa man ang sinugdanan nga tingog sa pulo nga malipayon? Unsa man ang sunod nga tingog ni mm sa pulong malipayon? A. Unsa kaha ang bag-o nga tingog ang mapurma kung ato nga itapad ang letra nga M o A? Ma. Ang A o M. Am. Karon, katunan nato kung unsa ang mga nagkalain-lain nga pagbati. Andama ang imong kaugalingon kay aduna kitay pagabuhaton. Ang buluhaton usa, emotion stick puppets. Ang atong mga pamaagi, andamo nato ang mga gamitunon sama sa popsicle stick, paste o glue, colored papers, marker o gunting. Ikaduha, ipabuhat o ipahimo sa bata ang mga musunod. Guntinga ang mga papel sa porma nga linya. Gamit ang marker, i-drawing ang nawo nga nagpakita o malipayon. Masulungpon. Masuk-anon. O mahadlukon. Malipayon, masulupon, masuk-anon, o mahadlukon na naong salingin ng mga papel. Ipilit sa popsicle sticks ang mga lingin na papel. Nga adunay dibuho sa nagkalain-lain nga pagbati ug gamita kini isip nga mga emotion puppets. Ipaistorya sa bata ang iya nga nabuhat unahimo nga mga emotion stick puppets. Very good! Maayo-kaayo ang imong pag-istorya mahitungod sa nagkalain-lain nga mga pagbati na ato nga nakita sa naong gamit ang emotion stick puppets. Mga bata, unsa ang imong nga nahimo karon?
unsa ang nagkalain-lain nga mga pagbati ang makita sa inyo nga emotions ni puppets? Unsa ang sinugdanan nga tingog sa mga pulo nga malipayon, masulubot, masuk-anon ug mahadlukot? Ang unang silaba ni ini. Ma. Tan-awa kini nga mga hulagway. Unsa man ang gipasundayag o gipakita sa una nga hulagway? Nagdungan kaon ang pamilya. Unalipay sila. Sa ikaduha nga hulagway. Nasamad ang tuhod ug nabuol sila. Sa ikatulong nga hulagway. Aha, nag-ilog og tula ang iya na suko. Ikaupat nga hulagway. Nakabuak og tasa ug nahadlok. Unsa man nga letra nagsugod ang pulo nga tatay, tuhod, telepono ug tasa. Letra nga T. Unsa man ang tingog sa letra nga T? Aduna ka bay na ilhan nga amigo o amiga nga ngalan nagsugod sa tingog nga ingon ani ang pagsuwat sa letra nga T? Magdungan ta og suwat sa letra nga T sa hangin. Dako nga T o gamay nga T. Sa matag adlaw nato nga pulohaton, aduna na kitay nagkalain-lain nga mga pagbati sama sa pagkamalipayon, masulubon, masuk-anon, mahadlukon. Manganta sa ta, ang akong kantahong karon mao ang Dinhi Malipayon. Emotions patterns. Ang mga pamaagi, andamon ang mga gamitunon sama sa tansan, papel, o marker. Ipabuhat o ipahimo sa bata ang mga musunod. Idibuho sa duha ka tansan ang pagbati nga malipayon. Butangi kini og letra nga A. Idibuho sa tulo ka tansan ang pagbati nga masulubon. O butangi kini og letra nga T. Ihanay ang mga tansan pinaagi sa pagsunod sa mga pattern nga ATAT pattern. A T A T nga pattern. Sunod
AATT pattern. A A T T na pattern. Ang ikatulo, TTAT pattern. Letter T T A T pattern. Kung ang sunod, ATTA pattern. Letra na A, letra na T, lain na po niya letra na T, niya letra na A. ATTA pattern. Very good! Maayo-kaayo ang imong nga paghanay sa emotion patterns. Unsa man ang imong gibati sa paghanay sa emotion patterns? Unsa man nga letra ang anaa sa tansan nga nagpakita o pagbati na malipayon? Letra nga A. Unsa man nga letra ang anaa sa tansan nga nagpakita o pagbati na masulupon? Letra nga T. Pila man kabuok tansan ang nagpakita o pagbati na malipayon? Duha. Ato ang balikon ug ihap ang tansan nga malipayon? Usa, duha. Pila man kabuok ka tansan ang nagpakita o pagbati nga masulupon? Tulo. Ato ang balikon ug ihap ang tansan nga nagpakita o pagbati nga masulupon? Usa, duha, tulo. Unsa man ang imo nga ika-istorya sa emoticon pattern nga A T A T. A A T T. T T T A. O A T T A. Unsa man ang imong gusto nga pagbati? Malipayon o masulupon? Kanus-a man ka malipay? Base sa emotion patterns, pwede nga magkautro-utro ang pagbati sa mataghanay o grupo. Sama usab kini sa pagbati sa tao. Mamahimo ang malipayon ta karon? Masulubon unya, mahadlokon sa sunod adlaw, umasok anong bakaha. Depende sa atong bulhaton o sitwasyon. Ania ang imo nga mga bulhaton. Ang una nga bulhaton mahitungod sa pagbati. O kini ang direksyon. Kulori o pula ang naong nga nalipay. Dalag sa naong nga nasuko. Lunhaw sa naong nga nahadlok ug asul sa naong nga nagbuol. Ikaduha, mahitungod sa pagkumpleto sa emotion patterns. Ang direksyon, i-drawing sa kahon ang musunod nga pagbati. Congratulations! Nindot kaayo ang imo nga naporma. Pwede na ka magduwa.